ginubos sa Ginoo. Sila nga iyang gitubos gikan sa kamot sa kaaway, ug iyang gitapok gikan sa kayutaan, gikan sa silangan ug kasadpan, gikan sa amihan ug sa habagatan. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa nasalaag sila dito sa kamingawan, wala sila katultol sa dalan ngadto sa syudad nga walay nagpuyo. Gigutom sila ug giuhaw, naghigos sila sa ilang pagpanglakaw. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa nagtawag sila sa Ginoo sa ilang kagul-anan, ginawa sila niya sa ilang mga kalisdanan, ug gitultulan niya sila sa matarong nga dalan, aron makakapot sila sa usa ka syudad nga dunay mga tawo. Pasalamati ang Ginoo, kay ang iyang gugma hangtod sa papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang kaluoy ug sa iyang katingalahang mga buhat alang sa mga anak sa mga tawo. Tungod kay iyang gitagbaw ang gipangandoy sa ilang kalag, ug gibuhong ang gigutom sa mga butang nga